Nay panahon kuno nga magkaaway ang bana ug ang asawa kay bisag unsaog sultis bana, ang asawa magsige lang gyapon ingon, "Pagklaro ha, pagklaro gyud." Ya, bisag unsaog pasabot, di gyud mosabot, pero magsige ingon, "Pagklaro." Unsaon pagkaklaro og dili gyud ka modawat sa gisulti, di ba? Mo na ingos Kristo, "Di man gud mo akong mga kardero." Mo nang gasige lang mo pangutana, "Pagklaro diha, pagklaro." Kamo, klaro na ba ninyo si Kristo? Kinsa dinhi mo ingon nga, "Father, klaro na kay nako si Kristo"? Tawa ta sa kamot. Kanang klaro na gid nimo si Kristo sa imong kinabuhi ba? Ah, sige. Congratulations. Nabilong demos mga karnero ni Kristo. Nakaron, og klaro si Kristo, mosunod ba mo sa tanang gisulti ni Kristo? Wa gyud balibad-balibad. Kinsa dinhi nga mosunod gyud sa tanang gisulti ni Kristo kay klaro gini nga makaluwas? Taas ang kamot. Ah, sige. Congrats. Nya wa mo magpa-color sa inyong buhok. Sige. Tudlo din ang Kristo day. Sa may gitudlo ni Kristo, ampingi ang mga hinatag sa Ginoo. Apil na ng colors buhok. Tinuod bitaw. Ingon ko siya, "Ako ray makapahimong puti or itom sa inyong buhok. Ako say magbuot kanus ana mahug ang inyong buhok sa inyong ulo. Ako nang giihap ang tanan ninyong mga buhok." Ingon ana ka klaro ang gisulti ni Kristo, pero kita da kalabi na mo dayo pa-colors buhok. Wa gyud mananghid sa Ginoo. Kana gamay kay ng butanga, pero timailhan na na kung klaro ba nimo si Kristo. Labi na gyud muhatag si Kristo og dako-dako nga sugo nga gisupak sa mga Hudiyo, kanang giingon ni Kristo, "Ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos." Be, kinsay mosunod niyo ana? Oy, apil na mong ni Isa. Wagi siguro apil pa ning gahumili. Asa. Kaya nga naman, dili klaro para nato kung kining maong pulong makaluwas ba gini. Muna ingon siya, "Ikaw ba ang Mesiyas? Ikaw ba gyud ang manluluwas?" Ingos Kristo, "Klaro naman na sa akong gipangsulti. Klaro naman na sa akong gipangbuhat. Kamulay di mo tuo." Nga naman, kani man kung pagtuo, murag ang maguna ani dili ang atong rason. Unsa may maguna sa pagtuo? Kung motuo ta ba, unsa may maguna, rason o dawat? Ug motuo ka, mudawat dayon ka. Nya imo day nang buhaton. Muna inig hatag anang lana, yung kaning lanaha gibinditahan ni sa Santo Papa, makaayo ni sa imong sakit. Di na ka mo analyze kanus agi binditahan, giunsa pagbindita, og dito ka ang bibi kay naara ba ko'y cancer. Ah, hidhida yon. Ayo dayon. Ah, imo na tong ipanabi. Testimony ba? Sus, kining lanaha. Pag hidhid nako, stage 3 man ko ato, karon cancer free na ko. Eh, gaita ng lanaha bi. Ah, wa na analyze nganong nawa tong cancer cells. Ang imo tuo dayon. Amo na perting daghanang mugamit anang imong gipromote. Di ba? Kay nituo na, di na magsigig analyze. O na magsige tag adto ngadto ang mga lugar nga daghang ni testimonya nga pag adto nako didto ni pasar ko sa board exam, pag adto nako didto nausab ang akong anak nga buangon kayo. Ang mga adto kita, di na ta mo explain nganong naingon ana, tuo man ngo na niya ang atong gibuhat kay kasagaran sukwahi mas gisulting Kristo. Wa ta motuo niya. No, mao nang ang resulta, dili sa Kristohanon nga kinabuhi. Mao na si kuan, San Atanasio, iyang gipruibahan kani, lisod-lisod ba yan eh, nga si Kristo tinuod nga tao ug tinuod nga Ginoo. Ang kontra nila atong panahon na mga third, abisan pa gani sugod pas mga first century, naana ng huna-huna nga tinuod ba gyud kaning Ginoo ni si Jesus. Niya gi paghimug-atan na pag-abot na ni adtong pari mating ito si Arius, ni create siya og kaning principle nga Arianism. Arianism nagsulti nga si Kristo tao, dili Ginoo dinhis kalibutan ba. Si Maria dili ni inahan sa Ginoo. Sayop ng atong pista sa January 1 nga Mary, Mother of God, matod pa ni Arius, kay pagkatao ni Kristo diri sa iyang tiyan, dili na to siya God. Unsa naman siya? Creature, binuhat. Dili na siya magbubuhat pagka kuan niya diri ba, pagkaumol sa tiyan. Mao to si Maria nanganak og tao, dili Ginoo. Sakto ba, dili? Di ba? Nindot, nindot ba ya paminawon? Pero gisupak na sa Council of Nicaea, diin si San Atanasio maoy usas mga proponents, kay kuan man ni siya, philosopher man ni siya, theologian. Ningon siya, si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tao, kay dili lisod sabton nga ang human nature ug ang divine nature magkahiusa ra na, di ra na magkasupak. O gato sa nang butangan og biblical basis ang pag-ingon sa Ginoo, "Let us create man in our own image and likeness." O, di ato pa naanay declaration ang Ginoo nga ang atong naong ug ang atong kinaiyahan mahiusa na niya kay gihimo man ta. Pero lisod na siya sabton. Mao na inig-ingon sa Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas, mingon ka, di madaoy. Si Jesus bitaw nagpatamparos, may man to siya, kay Ginoo man to siya, ako tao man ko. Di ba? Atong isiparit atong pagkatao. Ibaligya ang tanan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Kay tanawa ra gud si Jesus, kabos, wa gid siya kwarta. May man to siya kay Ginoo man to. Ako tao man ko. Tao ra biya ta. Inyong gisiparit. So, naa mo gasubay, kaning mga klasihas, mga argumento, gasubay ni siya sa Arianism, dili Kristyanismo. Ang Arianism, lahi ang Ginoo, lahi ang tao, dili pwedeng kuyugon. Muna si Kristo, dili Ginoo. Nakaron, nituo man ta nga si Kristo Ginoo, nga tinuod, tinuod sad nga tao, mutuo sad ka nga ikaw anak sa Ginoo. Tinuod nga tao, anak sa Ginoo. Sige, lingi ay mong tupad. Ina mutuo ka nga anak ka sa Ginoo. Sige, pangutan na. Unya, kung ikaw mituo nga anak ka sa Ginoo, mutuo sad ka nga kanang imong tupad anak sa nas Ginoo. Nya imo din ang libakon nga anak mo nas Ginoo. Imo din ang paninglag utang nga anak mo nas Ginoo. Ha? Imo din ang awayon nga anak mo nas Ginoo. Da. Nganong imo man ang awayon? Nganong imo man ang kusion? Nganong imo man ang hapakon? Nganong imo man ang binabuyog kasaba nga anak man ka nas Ginoo? Da. Pantay mo diya. Eh, kinsa din ang ginikanana nga wa gyud ka pangasaba or pangusi sa mga anak, ta sa kamot. Oh, mga yawanon mo. Inyong gi Kasab-an inyong gidaog-daog ang anak sa Ginoo. Gasalig lang mo nga bata na, di na mo sukol ninyo, pero ang Ginoo mo'y gabantay ana kay anak na niya. Mo na ingos Kristo, matngoni ninyo nga di mo magtamay bisan usa ni ining gagmayng bata, kay sultihan ko kamo, ang ilang anghel magbalantay tuwa kanunay sa atubangan sa akong Amahan didto sa langit. Limot na yung taana ang imo din, ako ning anak, di ni anak sa Ginoo, ako ni, ako'y gahimo ani, ako'y magbuot ani. Unsay labot nimong ako maning anak? Oh, di na lang gyud kapangilabot ang pare sa pag-ingon ayaw nagkasabi ang mga bata. Ayaw nagyaw-yawi. Labaw na gyud moingon ang pare, alagari ng bata, ayaw nagsugua. Siya pa diri matapulan man sana. Don't worry, anak nas Ginoo, alagari. Gikon na ibutang sa inyo ang anak sa presidente, anak ni Bongbong Marcos. Unsa man, kasab-an ninyo o alagaran? Anak bas presidente, ibutang sa inyong balay, imong kasab-an o alagaran? Kusga. Nya makaako kag kasaba. Kaako kag kusiyana. Nya latos. Kana anak ra kay nas presidente. Ang presidente unom ra na katuig ang termino, mawa na ng iyang pagka-presidente. Ang Ginoo, Ginoo nga gitawag og Alpha and Omega, ang sinugdanan og ang katapusan, iya na. Ang iyang gahom nagalungtad hangtod sa kahangturan, dili mausab. Nya ang iyang anak imong bugal-bugalan. Muna ang tinuod nga mga Kristiyanos maghigugmaay. Diri sa atong unang pagbasa, ang mga Hudiyo nakigkontra sa mga pagano, pero ilang napamatud-an nga ang gihatag nga grasya sa Ginoo ngaris mga Hudiyo maoras ang grasyaha ang gihatag didto sa mga pagano didto sa Antioquia. Mao na nga ang mga nagsunod sa Ginoo ginganlan og Kristiyano sa unang panahon didto sa Antioquia, lugar nga dili na Jerusalem. Pasabot, gideclare na nga ang tinuod di ay nga Kristiyano naghigugmaay isip usa ka anak sa usa ka pamilya sa Ginoo. Mo na maghigugmaay ta, mao bitaw dinhi sa atong parokya, tin-aw kayo para nako ang ekspresyon ni ining gitawag og simbahan nga Synodal Church. Ngano man kining atong pagsigig baligya og slat, kinsa may namalit ani, dili ra taga dinhi sa parokya, kung dili tibuok kalibutan. Giblock dagog ko sa Zoom, giblock na ko sa Western Union, giblock na ko sa pipila ka mga international nga agencies kwarta padala. Unsa may rason? Tungod sa kadaghang ng hatag og kwarta nga nagikan halos tibuok nasod sa kalibutan na ay nagpadag kwarta nato dinhi para sa atong mga proyekto. Mao nang nagsigi sa glambo ang ato dining proyekto. Angay ba na natong iingon nga ako maoy sikat, ako mao tungod din ako? Dili, tungod ni sa Espiritu Santo nga naglihok diha sa simbahan. Kinsagoy mo piyal mo padana to dinig 20,000, 50,000, 100,000, 1 million nga wa kaanhi dinhi sa atong simbahan. Wa oy. Nya kani pag yung naw nga mo ipadadaan. Uy. Pero tungod kay ang akong kasing-kasing nakighiusa man ko sa tanang tao, gani ang ato dinhing mga nadawat nga donations gipang donate pod nato ang pipila ngadto sa lain-laing mga lugar. Example, sa Kapilinya, kang Bishop Chupilo Kamomot nga event, ang mga simbahan sa kanang Garing, diha sa Lawaan, diha sa kinsa niya na Manghilaw, hasta diha San Fernando Rey, diha sa San Roque, atong gidistribute ngadto sa seminaryo, ngadto sa mga madre, apil pang simbahan didto sa Masbate, didto sa Hulo-Sulo, katong nagguba in taon ng atop, nganhi sa Father diri, atong ipangtagaan. Ngano man, tungod kay ang simbahan dili ra San Vicente Ferrer Liloan. Ang simbahan is the whole church. Lawas ni Kristo. Munang ningon si Kristo diri, "Ako ug ang Amahan usara," kay anak man ko niya. Nya kita kay moangkon man sa ta nga anak. Ingna sad, "Ako ug ang Amahan usara." Sige, lingi imong tupad ug makaingon ba ka ana? "Ako ug ang Amahan usara." Sige, ingna. Ha? Nya kay ang Amahan nag-ingon man, "Ayaw mo paningil anang utang." Ayaw na paningil. Kay kana sa siya, usara sad na sa Amahan. Niingon man ang Amahan, "Higugmaa ang imong kaaway." Ayaw na pagsigig dumot diha. Ay na pagsig pangaway, usa man ka kas Amahan. Nganong ang sige man kag dumot, nga kanang pagdumot, iya man na siyawa. Di ba? Pasabot, buhata ang imong gituuhan. Kay kung hain ka malipay, magbalik-balik man ka diha. Pero na nang malipay ka sa imong naong dito sa parlor, magsige jud kag balik sa parlor. Malipay ka sa imong gibati dito sa casino, magsige jud kag balik sa casino. Malipay ka sa imong gibati dito sa Tigbakay, dito sa Tarian, sige jud ka dito balik sa Tarian. Lipay ka sa imong cellphone, sige jud kag tan-aw na imong cellphone. Lipay ka sa imong kabit, magsige jud kag balik sa imong kabit, bisan pa og uwaw kay tanan, mutago-tago gyud ka gyud ngadto sa kabit kay lipay man. O giluod ka sa imong asawa, mulikay gyud ka sa imong asawa, bisan pagkabyunan pa ka sa imong asawa, iwakli gina nimo kay luod kayo. Ana. Kung ang pare, wa malipay sa madre, bisag ang madre magpanon pa na dinhi, di na mutan-aw ang pare. Hari gina mutan-aw sa mubo kay short nga youth leader. Ug hain ta malipay, ana ta magbalik-balik. Muna daghan sa atong namalit og slots nagbalik-balik. Nganong nasinati nila ang kalipay? Kay naa sila'y pagtuo nga mihatag ko sa simbahan, dili ni Father Siano, dili sa San Vicente Ferrer. Pero pasalamat lang sad sila nga gigamit nato dinhi sa sinimbahan o sa Kristohanong paagi ang atong gipang-amot ni barog ang atong mga structures, malipayon og nindot ang atong mga celebrations. Ginindutan ba mo sa atong celebrations pista? Sus, the best jud, hinaot pa unta nga buhi pa mo sa sunod kay basin pag makaselebrate pa ta. Na pakpakan nato ang tanang ni celebrate sa pista. Og magkahiusan na ta ani, mulig-o natong pagtuo, makabot gid nato ang kalinaw, dili ang kagubot, ang pagpasaylo ay dili ang paggubat o pag-away kanunay. Pagkanindot unta kung motuo ta nga ako ug ang Ginoo usara, nga ako nahiusa ni Kristo nga tinuod nga Dios ug tinuod nga tao. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong gitubag, "Kamong tanang mga nasod, dahiga ninyo ang Ginoo." Pasabot ani, ang tanan gidutang nasod din aunta maggubat ang mga nasod. Na nindog na ta.